Sakit na sa kisong tiyan, uy. Bura man kog mamatay ani sa kasakit. Unsa diha, kuya? Ang sakit di kiyong tiyan lagi. Ang ano sakit mo na? Ambot man gani no, nitukar ra kalit. Nya unsaan man ato na ron? Ah, sakit na kay kay no, wa jud ko kabalo kung saon ni ba. Na, wara ba tay kwarta ipetog tambal ya? Mo gani no, wala tay kwarta nga. Saon na lang ko ni, di na jud ako makayang kasakit. Uya, nuya oy. Sige, mulakaw sa na lang ko, mangita na lang ko say pwede tambal sa imuha. Sige na, hulaton ta ka diri ah. Ah, Sige, paabuta ko, mulakaw sa ako. La. Naa di man ang balay diha. Tulo na ako tubig kay mga og tabang. Nay, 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 pili ko may tabang nimo. Uy, ngano man day day? Ang kuya mo na iba, kitag tiyan. Uy, asa man turon? Dada diri. Sige, nay. Mulakaw sa ko, dalahon ako sa kuya diri ah. Dali na kisong tiyan, uy, di na jud maantos man kaya siya ano uy. Ya, ya. Ya, ari inay, nakita mo ng balay. Sure kaya na manambalay gyud to siya. Usul ko kuya nga manang balay to kay naganaan na mo na. Asa man siya dapita ron? Kaara dito ya, nagpaabot. Adto na lang to kay para matambalan na ka. Sige, sige, ato na to ta. Sige, tara ya. Ay, na si kuya. Mayo ka nakabalik mo dayon. Hala, nagunsa man na sila Jikoy diha. Ah, nay, kanang sakit kayo kung tiyan nay ba? Unsa man day gikaon nimo dong? Ah, kanang wala mo ko ikaon nay. Bantog ra di ay nga ang sakit imong tiyan daw magay kaon. Lagan eh, wala man may bugas. Ay, nagpatambal kay gisikitag tiyan pero tesa buwang man na ilang giduulan. Pero nay, manambalay jud ka nay. Oh, manambalay ko dong 100 years na. O ba nay? Sato pa. 100 na po edad nimo karon. Oh dong 100 na. Pandamay. Sa bata pa day siya day nag-edad sa guwan. Manambalay na day siya daan. Pero nay, tambalay ko nay bi. Sige, tambalan ta ka pagkuha dong kaldero kaw. Unsa man ang kaldero nay? Imo kong tuoban. Ay sos, daghang pangutana pagkuha dito kaw. Damay. Sige, magkuha sa ko. Naara man di ay na di ay. Na, dahin kay si Jikoy oh, patay na, impas jud na ron. Tara nay oh. Kana, itom kayong gidala. La, saan ka ng kaldero? Tara nay oh. Saan na to nin? Sige, lingkod sa akong atubangan ka plaster diha. Yati. Saan gani niya? Unsa man na nay? Nay, unsa man na nay? Uy, unsa na ba? Ayo lagi sige palag diha, maayo lagi ka. Eh? Sure jud ka ni nay ha nga maayo ko ha. Ayo lagi na, maayo lagi ka adto sa ko ha. Sure, dyan ang tambal niya ya. Ambot lang gani no, unsa ni katinuod. Tara ta, manguli na tag balita. Na, grabe jud ni si Jikoy, wa jud kay ring. Tanawa di iyang naw napuno nag-uling. Sige, adto na ta. Tara ta. Tara.